Hi guys, good morning. Welcome back to my vlog. Ngayon ay punta ako sa merkado ng Balingwan. May bilihin ako doon. At saka maraming salamat Andro Bitabara. And shout out Bitabara family from Denver, Colorado, USA. Maraming salamat sa binigay ninyo sa akin para pang family bonding. Ito po ay ibili ko na siya doon sa palengke ng Balingwan. 1, 2, 3, 4, 5. Maraming salamat sa pinadala ninyo sa akin. And sa inyong lahat-lahat, maraming salamat. Si Mario ay pinaandar na niya ang motor ko. At saka diretso na tayo guys para maaga tayo makabalik dito sa bukid. Aguban ka, Dili? So, hindi na si Mario sasama. Ako na lang. At saka daanan ko si Lilin mamaya kung ano ang mga bilhin ko doon sa palengke ng Balingwan. So, diretso na tayo guys. Medyo maputik na yon, madulas ang daanan pero ingat-ingat lang. Hintayin ko muna dito si Alan kasi isama ko siya doon sa palengke ng Balingwan. Nagtawag na ako sa kanya na dito kami magkita. Nandito na sila. Alert ka niya. Aman si Doy Doy di ay? Ha? Agluto magka sa Bulanghoy tek. Ay, naay Bulanghoy ni Bibiana da na o. Uban ka? Aguban ka? Na, bilay sa ang pag-isabon. Unsa man ka oras ka dito di ay? Ay, salon! Sige. Ha? Matuloy? Sige, patubili na dato ila kuan itsang. O di Alan oh. Isama ko si Alan doon sa palengke. Niaging gabi nga gihatagan ako sa isda. Mao ni iyahang balay ni Madam Bibiana. Yang Bulanghoy di ana jud ani iyahang gi butang. Paingon man ko sa ubos. Ako ra nang balikan. Oh, magpapalo na rin. Ha? Di ba ka na maunsa karon? Mabuhat sa init. Okay naman siguro na ta. Ilang tabunan ko si panggaon ko na. Ha? Panggaon na. Alan! O si ay ihatod sa nadatulan ni Kuanlan, ni Riklan. Ipadala niya dato sa balay ni Mama para malungag. No? Laka, pati! Iya ko na Iya pa kayo mo. Pagdali! Parang mayroon kaming bulanghoy doon. Oh. Dito na lang na ila Mama ipalungag. Diretso sa imong balay ah. Umaga. Una ko lang ha. Oh. Sige. Uy madam, salamat ha. Salamat sir. Oh, nagkuha na ka dito? Nagkuha na ka dito? Wala man nga nagtungas mo dahil hapon. Nangilo. Ay, nag-ato day sa mong palalab di ay. Gimingaw day ka? Ha? Gimingaw day ka? Wala man giubanan mo kulot akong bata laki. Ah, hiya, morning. Madam, Mary Ann. Pansit Canton. Sila. Unsa nang isa kay nga na kuan? Tunga. Di tag 25 rin. Pansit Pasikanton mo kayo mo. Pansit Canton. Kana isa kay nga na tunga. Tunga. Ay, kato ingat to. Pasikanton nimo? Abi na ko kato nakakuan. Oh, tunga kanawayon man ta da. Isa lang dam. Isa ito. Oh. Ha? Kuan. Ala. Ay, isa kilo ni. Sa kilo. Tunga ni. Isa lang ka kilo. Di ata sa grocery ni Madam Lorna Tolentino. Si Kuya Dani. Sa pagit match. Dayon. Ay, tasang pa di ay. Morning. Morning. Kuha ko sa Pila ni Madjo? Uwil kani Ganina lang maguhan doon sa balay. tuluhan na lang. Isa? Sana lang aron makasig ko. Makasib. O sige, isa. Isa ko no. Request ni Madam Mary Ann ha. Natwara. Niya, brown sugar kay Brown sugar 5 kilo. ha? Pagkala lang gapil ko ni. Oh. Hi. Good morning. Nakalami daling kuan oy, mango float. Mango float, carrot ay dragon fruit. Half kilo ang isa. 1 kilo, half kilo. Isa ka buok ba half kilo? 1 kilo.
Taysa pa madam ha. Kuan. Suka dili suka. Kuan tuyo. Apila na tog tuyo. Kanilang siguro. Tuyo, dayon, unsa pa to ha? Di ara. Ikaw naman nag-isa nagkuhan. Tutuloy. Lagi. Kana ra siguro. Ay di naman ko yung listahan dani di. Ako yung Lagi listahan nga 1 million ang budget na. 1 million. Ay. Ako yung gilista-lista dani. Uwil na ana da. Tuyo na ana. Kana ra. Kana ra siya madam. Ano ra? 605. 605. Ano may? Kani oh, si Madam. O siya na-chance niya, oy. Ay murag na ko 5. Madam di. Hello, wala man diha. Oh, wala sad. Nay 5. Ah, siya 605. 605. Biskot na ning 5 karon ibutang sa inyo to di. Di pa kaayo busy dani kay buntag pa man. Kayo pa man. Oh, pero pag Nasa unya na, lalong, te. ay salamat kay. Na G's maday ni Kuya oy. Oh. 605 to siya. Ha? Ato akong kuan? Darling, to ara sa bukid. Nya, ako ra nabalikon Madam Marian ha. Sige. Bye. Kay naapasad ko'y paliton. Thank you. De, o kana dana lang sa na ha. Ah. Oh, salamat. Ako ra nabalikon ha. Oh, nya karon mo adto ta dito sa kuan na ay nagtinda sa karni. Dani na lang taagi. Dadto man ta kong palit pero dito na lang ko sa akong palitanan. 2.20 ang kilo. 2.20? O, dili na pigayan da. Kana na lang di kuan ka. 2 ka kilo ti. Ako. Kanilang siya upat ti. Ano lang na ah. 2 na ah. Oo, ako na sa kapitan. Salamat kayo ha. Salamat sa kayo, ma'am. 440. 1, 2, 3, 4. 440. Aw, balikon na ni nako ha. Kay, aw, ayaw na lang kay. Nara ang kuan akong busing. Dira, busing. Nag-abot na ang mga busing oh. Salamat. Salamat so much. Ta kay agpalit sa ta sa karnita. Salamat. Ha? Gadini di gulay. Oo. Ikaw takasa ka. Nakapalit namin sa karni. Tapos isda. Mupalit tapod ko karon og repolyo ato sa merkado. Tapos magpalit sad mi sa soft drinks. Ayo. Hi madam, kani madam, bali 40. Dayon. Kani 5.20 pud siya. O, 40 pud. Dayon, kani 40. Ha? Unsa? Hapit 5 na siya da. Pila to nan? 1.6. 1.6 kapit. Ang isda, labas kain na siya. Unsa ang isda? Ah, bate? Oh, subang warne. Ang salit siya. Baon man na. Pwede na sa nang subahon da. Oh, sukba na lang yung isda kay lapas. Pila to 1. Ha?
Tuna bread. Ako isa sa 20 tuna. 140 lahat, madam. Wala mo yung operate na. 3, 40, 40, 40. Kaman. Ito ka gusto kayo, wala CCTV. Yung ano, tuna bread. Tuna bread, 20 o 20 lang. 40. Duha pa kami. Oh, ito madam. Ayan. Oh, ay 40. Wala mo yung operate ya. Ha? 5 lang. Kana isa kana kauban. Oh, kana na lang ikauban. Dayon tuna bread dayon na 20. Lami mo kaon sa tuna bread kay kuan kana ang init pa. Adto ta sa tindahan ni Angging kay agpalit ta sa kuan soft drinks. Ayaw, Pao. Ha? Pao. So 140 lahat, madam. Pwede mga apply bilhin niyo. Iwan niya ako. Apply ni siya sa kuan. Tigdawat sa kwarta. Ikaw sa sobrara. Ay kay delikado ni siya. Tigdawat sa kwarta kay palit ra ni tagay. Ah, dito madam. Zero lang. Sige. Salamat. Ayun, ito. Hi, Ging. Hello. Ito kasi theory. Cook lang, Alan. Ang 1.5 lang. Ay, pila ka buok. Hi, madam. Hi, madam. Akong bayro nun sa imo. Wala na, nabuin ka? Ha? Wala na ba ya? Hala. 50. Wala na, uy. Bakit Kaya yatag? ba yung mong gihatag ganina? Aw. Hi, morning mga guys. Nalimot ko. Ano yung drinks, Dani? Uy, unsay mong kwa ulit? Coke. 1.5. Oh, Bugnaw naman lang git ni. bugnaw na. Kuan. Bip, unsa? Tulo na lang gid sad ka po. Tulo na nabilin na na. Pila man ka mo? Akana na lang tulo di. Ano ba tong luya? Ay nahalo. Wala ni lain. Wala no. Nag-ice na ah. Yeah, wala kayo. Pero bugnaw ba siya? Kana. Unsa pag yun? Ato naman yung siya ikaw nito. Nagaling birthday da ni madam. Ha? Nagaling. Kuan kana ang family bonding. Kuan Asa na dapat kimo apas ko? kay ala, nonsa na ah. Nay nakasuko. Tagpila isa na. Tagpila isa na da. 80. Family banding day. Oh. Ano ba kay niya? Asa dapat kimo apas ko rin? Oh. Tulo ka buok. Tapos ay, disposable glass na lang sa dayon din. Of course. Katong unsa man na 12 on. Sit on. 8 on sara. Kay mubo oh. Na Kani. taas. Oh, kani. Kanira isa. Oh, kanilang. Kat kamo tapok ganina, kamo ubana. Oh. Adto sa payag. Ay dito mo sa paya. Abi na kog napa ko hatagon mo 50. Naghatag ka ko ana imong gibawi kay naghatag ka Oo. 500. Wa na bungaw na lagi ko da. Bungaw na. Kani. Uy, ikaw ba din natin ay? Ama mo, katayo magayon pamuglaw. Ha? Ama mo pamaingon sa'yo magayon pamuglaw. Dito ni sakuan. Kupok daw sila sa ilang mainingin pa yan. Abi na kog wa ka nag duty ging. Sige. Nagsimba ko na. Ah. Ama, di aman yung Dira madatay. Ang paliw ko rin, nagsasanaya, ramon ganyan na. Yabay, bukas yung silog, bukas ha. Yan. Ali naging. Dali na, dali. Para apa? Wala lagi kanyo pa akili sa lugar magkakaba. Ha? Wala lagi akili sa magkakaba. At tanaw na ni karon. Kana?
Ato mi sa merkado kay naapa ko'y paliton adto sa merkado. Akong kuhaon diri ang akong gibilin. Madam, ako nang kuhaon, madam. Mao ni siya, no? Hi, Dam. Hi, morning. Dam, de. Nawala diha. Daghan mga kwarta kang tao, no? Puros pa jud tibuok. Ha? Dili naghatagan kami sa kuan kanaang nay naghatag nga supporter ba mag family bonding mi. Nato mi sa balay magtapok. Lagi naari mi dam lahos mi. Palihog ko lang de. Patunga dia kay sakyanan ko. Kita wag ka may kam. Milon di ay milon. Kani oh. Katu isa. Oh. Katulan, ikuan lang ha, balikan na to. Hi! 339 na siya. Hotdog abli niya. At tuloy na lang sa kulang niya. Ay, dagko man siya ng hotdog. Nato katong gagmay. Nani? Oh, dili katong dako-dako dan. Adera mo na siya. Mara ni siya. Ay, ayun. Kani mo ni siya kauban na? Anak di? Wala na ilain dani? Kani rasa bisa? Oh, kani. Kani dako lagi ni. Amo ya kauban. Anak po dito upat sa kabuok pa. Anak po yun. Nira? Pagkatog eh, ay, 39 ang manok. Ayaw ka? Yara dam. Ay, at palit ako sa kuan. Panakot. Araw? Hi, T. Hello. Black beans. Black beans. Black beans daw kani, banana blossom da. Para sa kuan. Ha? Paminta kani? Para sa gumba? Durog? Kani di na butangan dani? Butangan di ako dani. Isa na kani isa. Kani daw paminta? Na naman dani? Kani po isa. Ano lang? Manok na naman manok. Panakot sa manok. Kani gapon? Daw kani? Suka. Ay murag na suka dito sa kuan payag. Unsa pa man suka ay dili. Ang isagol sa pansit. Kani? O di ara. Pagpila ni siya madam. Ay di na lang ko magpalit sa repolyo no. Kani na lang. Kani ako Adam duha. Kana ra ako ati. Sabay okasyon. Na mag family bonding ni. Amo dapit. Dito ra sa payag. Dito sa ang payag. Dala na yung vlog. Oh. Ako At, ha? Ang tunto kung ingana ba, di mo kayo balo sa ako. Mag-istorya-istorya raman ka.
Ano, tuplokon man. Sa pag-video, pagkuhan. Video naman diritso. Ay mo kuno na yun. Ako, salamat. Itong sounds ka pa niya. Mo ikuyat siya. Background music, butangan. Pwede na gapon. Kaya magkanta po ka mag-live mag-video din sound man na. Nagduha ko kini siya kung gamit. Oo, duha. Nga, microphone dayon. Pila tanan. Magkanta ako balag yabag. Nagkanta ako viewers. Pila tanan ti? 92 ra. Adi ara ya. 90 na lang to. Oh, 19. Salamat. Tapos, unsa pa man lang. Andi na ko bandi. Ang katungkuan, ang watermelon. Magpalit mi sa kuan, watermelon. Dato na sa payag. Darling. So, sa payag. So, ana. Nagbalik na to. Pabalik na. Pila kayo na siya, madam? 250 ra. 252 man eh. 252. Balik na si Papa. Oh. Ha? Nagkuan rami, family banding mi dadto sa Welcome home. payag. Nagkunsadam, Welcome home. nag-welcome Nara, to. oh. Salamat. Ha? May banner di ay pag-welcome di ay giato. Sakto na ning cook, no? Isa ra kalungnik ako, Adam. Ang imo Jamaica tagpila. Lungnik. Lungnik tapos ang iparis na to dani Jamaica. Jamaica dayon siya dam. Atong iparis sa kuan lungnik Jamaica. Kay para mga gabaan sila. Salamat kay Madam ha. Thank you so much. Happy Sunday. Naarin ako. Salamat kay Madam. Masama na paigo na Ang kanalan. Puntod tage. Matiyan na to, dito magabigay na. Dito mo ko nag-agi ganina. Aw kamo basin kuan. Pwede ra sa puntod. Sulod ka nag-ikubag ang kuan kanang kanalan. Aw Richard. Be? Dito isa din. Ano gamay pa? Isira raw. Agod ang kalagatak niya. Okay na ni no. Ang sama ka ng soft drink, sakto na bagha na dugangan pa na. Sakto na ada. Kulang tayo dugangan to Sakto na na. Here na ko sa bukid tapos sila ni Alan ug ni Richard ang nagdala sa mga napalit. Di ara ang akong mga napalit na ako'y gipalit nga pansit canton nga na ay watermelon. Kani siya, ako ni siyang isagol sa pansit canton. Di ay karning baboy, amo ni siyang humbaon. Tapos na ay mga panakot. Kani uling ni siya, mga panakot. Tapos na ay hotdog. Dayon na apudsad. Isda, daw karning manok. Karning manok adobohon ni siya. Kani sugbahon. Kani humbaon. Dayon kaning pansit canton ug daghan kaayong salamat Andrew Bitabara from Denver, Colorado, USA sa blessing nga imong gihatag sa amo ha sa time nga mag family bonding me. Tapos diri na lang akong nahunahunaan nga mag family bonding me kay luag-luag pud sad diri sa payag. I-prepare na ni namo kay para sa paniudto. Yan na ay mga panakot dani sa humba. Nya kani daghan kayong salamat jud Andrew Bitabara and Bitabara family sa blessing nga imong gihatag. Ug Mami Vic, maraming salamat sa blessing again. Nagpadala si Mami Vic para doon sa kwarto, maipagawa si Mami Vic doon sa kwarto kaya
Hindi ko pa nakuha kasi si Kukoy, ang panday ay nandoon sa El Salvador to, Alan? El Salvador, kasama niya si Papa. Tapos si Kukoy lang ang gusto ko na magpanday dito kasi malinis gumawa si Kukoy. Nya, karon amo pa ning i-prepare sila ni Mother, wala pa. At saka sila ni Lilin, darating yun sila ni Lilin dito. Sila ni Lia TV, umalis na sila ni Lia TV at saka si Jinjin umuwi na sila ng Bohol. Nya karon kani amo ning sugbahon. Kaunta na ning pan kay wala pa man ko namahaw. Pag maabot tong mga bata karon, mao ni ilahang simu-simuon. Naana diri si Maring Inday kay kaganiha ako ni siyang gihuwatan dito ilalilin niya kay wa man nag-abot, nagdiretso na lang ko. Kay aha kanina pa ingon ko naggipanglunod pa nako kung mga labunon sa washing. Bibiyaan ako ang mga bata nagtiwas. Narani si Auntie Mercy, ang iyang katandim si Abril. Sakto na! Sakto na! Narani si Hi Richard. guys! Narani si Alan, nagluto siya sa humba. Pansit. Sa bangko. Narani si Rolly, ako igagaw nga taga Alae. Kani, ang katandim ni Auntie Mercy. Sakto na lang ime! Ang ako ingon sa imo ha, nga din Ay napag-ingon sa gawin ako. Tungkoy-tungkoy si Auntie Mercy sa imo. Tungkoy, wa may takusog. Ay sugot ka te? Tungkoy ka? Kuya, na Sa pati sa pa kay naay nagbaritis. Unsa? Unsa? Kuya, magtungkoy daw mapugsitan. Ba, lulo! Kuya di ay. Anto ko na, ikaw kayo muna pa nga. Ay, kamu pala uban. Oh, kami naguban, pero ikaw kayo muna nga. Gasilos sa sakin, gasilos kin, gasilos. Ano siya, dili ginas nagtugan kay Sabay to nga ako. na ilang lolo. Papor na lang silang lolo. Di pagtaon ako, di sila tugan. Pareha na sila direklan. Ngano man kuno unsa man day nadungog nimo? Basta. Mo na nga. Ikaw, di lagi ka magkatulog-katulog. Kasi pag katulog-katulog niya, napa sila sa gawas. Di, lupig Tulog ka. rin namin nga dito sa kusina. Gantawa dito sa ngit. Dito sa Kunya, naanay naluto, di ay nakuan. Kana ang kaning Di ba ikaw matungkinan nga? adobong manok. Tapos na ay pansit na luto na. Agay. Agay, sa padi. Ang sinog ba, naradani. Niya to rin humba dito sa kaldero. Niya kani dani. Kinahanglan nga nindot nga pagka sugba. Kay kung malabian ra sad, ala. Ang sana ni malabian ra pangit kaayo. Mo nang mas okay kaayo kung tama lang nga pagka sugba. Si Zanzan, wala pa diri si Zanzan. Na mga bata na diri sila. Si Utik po diri. Paluto na ko ang kuan hotdog. Nangansa kami? Maya ko chocolate. Ang sexy sa inyo, si Saksakra. Ano? Ina guys, hi guys. Oh, si Saksakra ang sexy. Tanawa. Wait, nambes na salina na Lupig mo sana. Saksak. Tanawa na. No, sakno. Lupig sila. Asa ulinan sa kanunti? Ang sa may kuanan sa kanon. Balinan ka rin. Parang Na may kuan dani. Ano tong kuan? Kanina Lino, ay tiko ay tao. Langginita. Duha man nakabuok. Diri giluto ang kuan na ang hotdog. Okay, na may mga bata. Nya, ang rice cooker magutro pa pag lungag. Ay ayaw ta. Ayaw, dito na lang siguro. Kahoy. Oh, tumay kuan dadto. To ay kaldero dadto isa. Oh. Nya ang kuan di agi pabugnaw ang pinya og kuan kana ang watermelon nya. Tuy duha ka cook dadto naapod sa diri ang
isa ka cook. Dara oh, hutdan na lang ninyo oh. Yay! Chocolate! Atag ba? Kalurot niya. Pagbahin-bahin. Pagbahin-bahin. Dili maglaog-laog. Pila imhami. Oh, ihatag ni ako ni amay. Oh, ang imo isa ihatag ni kuan ako. Oh. Ang isa ihatag ni amay. Kay para angay ha, para angay. Oh. Thank you guys tanan. O daghan kaayong salamat jud sa inyong mga suporta. Ato nang i-check ang atong kuan. Isa may nagkuan na ho. Unsa man ang duaan? Ay. Dato na lang sa rice cooker siguro. Dato na sa rice cooker. Amang kuan, aman ang sudlanan sa kanon. Ay toy sudlanan dato ta sa kanon ta. Kay ato ning balihon ang kuan. Sino ba? Basig napagod na ni Aday. Ato ning ibaliskad. Be. Hinay-hinay lang. Agay. Pilit man. Nagdugang mi og kuan lungag kay magkuwang ra ni siya. Kato na lang siguro kang dako di Aileen. Ta dito na lang ta. Pwede naman na ikuan. Transfer naman na dito. No? Dito na lang kay dugangin na ah. Oh. Gamay naman siguro niyo na. Dugangin na. Galing na to. Kuan man ang bugas lumasa na ba? Oh. Kaligo mi kay wala mong tubig. Wala gas tubig dito. Kuan kanaang Ay. Bugas man na kung kalilo di katawagan. dato na lang sa dako nga kuan kay para mausara. Kay makuwang man na ang kanon, may manang Pila ka sa di ta maalang-alang. Tulo. Unom. Pila man ako sa mo sa tulong siguro ma. Oh, dugangin kuan. 5 ha. 5 ha. Oh, Sige. 5 ka salmon. Nasa sa ko pa Chris. So, karon wala pa man mi nakaluto tanan. Abang-abang na lang mo guys sa mga ganap-ganap sa among vlog. Kay mga on na sad mi karon taod-taod. O daghan kaayong salamat jud sa inyong tanan mga suporta. Labi na sa inyo ni Andro Bitabara family. Thank you so much. Itakuson na lang sad na siya ta. Lahi lagi siya nga bugas. Lahi siya nga bugas ang nakuha. Kay kasagaran nga bugas ang kuhaon. Happy. Oh. Karon kay lahi siya nga bugas pero okay kay siya. Humok yapon. Yang katong milon. Unya na lang siguro nako to i-slice ang milon. Hi guys. Katugon ko. Katugon ko guys. May aircon mami? Na abi aircon mo na. Chronic kidney disease. Ulat-ulat mi sa kanon maluto. Pagkaluto na sa kanon ay na dayon mi mga on nya basin makaapa sila ni Janice kay nang laba kuno. Nya tuwa sa ila ni tagudin. Pagkaluto sa kanon mga on na dayon mi.